Mga kapuso, atong makahinabi karon sa At Home with GMA Regional TV ang usa ka frontliner, ang Provincial Disease Surveillance Officer sa Provincial Department of Health sa Zamboanga del Sur, si Sir Wilfred Agtina. Sir Wilfred, mayong buntag o welcome sa At Home with GMA Regional TV. Ang buntag good sir, and daghang salamat sir sa pag-imbita na po diri no. Sir, kamusta ka karon labi pa nga nagapadayon ang pandemya sa COVID-19? So far sir, struggling no sa atong sitwasyon karon. Gamay na lang ang pahulay kay gumikan dili ta ka kuha oras para mapahulay kay gikan daghan kay mga calls dapat na to i-answer gumikan ani COVID-19. Unsa ang daily activities ninyo karon sir nga nagasaka ang kaso sa COVID-19? So far karon ang daily activities na mo sa mong opisina kami na 3-man team no sa akong partner and ang mga driver. Kami may nagasubay sa mga munisipyo alang sa katong mga LSI karon nga nanulo diri sa mga probinsya nga nagreactive sa rapid diagnostic test. Last week Monday to Sunday nag-duty mi kay gumikan aning daghan-daghan pud mig gigisubay nga mga munisipyo kay gumikan anang mga LSI nga nag-reactive sa rapid diagnostic test. Then pagka Saturday and Sunday amo ang double check among mga data and preparation of the specimen para i-ship namo sa referral laboratory namo diri sa Zamboanga City. Sir, unsa ang challenges karon sa contact tracing sa mga nagpositibo nga pasyente? Ang isa karon sa mga challenges with regards sa mga nag-reactive kasi mga LSI sila ang ilahang more on ilahang mga close contacts katuro pong naa sa barko and otong ba katong sa eroplano nga ilahang gisakyan. So ang mga challenges is pagpangita aning mga kasakay nila and for those nga mga LSI pod nga uban is mamakak sila no sa ilahang mga address and as well as ilahang mga simptomas. Mo na ang number one na problema na mo during conduct of contact tracing is mamakak ang isa ka individual kay gumikan mahadlok sila nga ma-isolate. Sir, unsa ninyo pag-address sir sa sama na ana ng mga challenges nga nay mamakak, dili mo ingon nga close contact day sila, ginaunsa ninyo sir pagsubay? Still sir, dili na mo sila undangan og pangutana hantod sa mutugan gid sila. And usahay ang ilahan na yung mismong pamilya ang musulti sa ilahang kahimtang nga day simptomas din kani nga pasyente is nakadungan di siya og sakay atong isa ka confirmed case na to. So di na mo sila undangan hantod dili na mo makuha ang exact data nila. Sir, isip ikaw sir nga usa ka contact tracer, unsa ka delikado sir nga ang usa ka pasyente o usa ka kining close contact dili mo tug-an nga naday siya contact sa usa ka nagpositibo sa COVID-19. So sir, delikado gid kayo sir no kasi ang ato ang COVID-19 is highly contagious, especially mga kanang crowded places nga dili mo tug-an nga symptomatic na day siya that time na siya mga simptomas then close contact siya sa confirmed case dali agad siya mo katay and very dangerous kayo siya nga managan sa isa ka community. So isa pod na challenges na mga contact tracers and disease surveillance officers. Sir, wala ba kagibati og kabalaka nga mas duol ka sa risk of possible transmission labi na nga contact tracer ka? Nabalaka po to sir no kay gumikan na kabaluta nga si COVID-19 is highly contagious. But on the other side, kung kompleto ka og PPE, kompleto ka og gamit, kabalo ka managang sa imong kaugalingon, wala gid kay angay kabalaka ka. So sama na mo, well-oriented me when it comes to COVID-19 as well as ang ato ang mga safety preparation. So siguro makaingon ko nga minimal lang ako ang kabalaka, kumbaga 50-50 siya. Sir, makonsider ba nimo imong trabaho karon nga isip usa ka dakong sakripisyo? Yes, ako gid kay siyang sakripisyo no kay gumikan aning COVID-19 no na halos wala na ko'y time para sa ko ang misis no. Uli ko sa balay usahay dili na mi mag-abot di gumikan usahay tulog na siya makaulit mig mga around 9-10 na gumikan sa pag-adto mga laing munisipyo pag-prepare sa mga documents. Sir, unsa po'y feedback sa imong pamilya sir nga karon wa na kay uli-uli tungod lagi aning pandemya sa COVID-19? Nabalaka din sila og nahadlok kay gumikan na matungog nila permi nga napud tay confirmed case diri, so kabalo na sila kinsa ang ga-prepare atong mga specimen
kinsa ang handle ana. So mabalaka gid sila, but ako po silang i-assure na dili lang gid sila angay mabalaka, safe po, and always naman pod na ay swab test, no, na may mga exposure sa mga confirmed cases. Sir, kakinsa ka nagakuha og kusog to keep going luyo sa kahago ug kahadlok tungod ni ining virus? Nagakuha ko kusog no, una sa tanan sa to ang Ginoo. Then ikaduha sa ako ang misis, no, sa mo para ni sa mo ang kwan sa mga kaugmaon, no, and sa mga tawo nga nakapalibot sa mua na para gud masiguro namo nga safe ang probinsya sa Zamboanga del Sur and kwan pang mga municipality. Daghang salamat Sir Wilfred sa imong oras og higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Og sir, ingat kamo dinha sa Zamboanga del Sur. Yes sir, salamat po sir, no. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.